Giaprubahan sa Davao City Motorized Tricycle for Hire Franchising and Regulatory Board ang provisional fare rate nga 10 pesos sa mga pampasaherong tricycle karon napailam ang syudad ubos sa General Community Quarantine. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio? Base sa Board Resolution 01-2020, aprobado na ang prescribed provisional fare rate sa mga motorized tricycle for hire didi sa Dakbayan sa Davao. Alang sa regular passengers, 10 pesos alang sa unang 4 kilometers ug additional 1 peso for every succeeding 1 kilometer. Samtang alang sa mga estudyante, senior citizens ug PWDs, 8 pesos sa unang 4 kilometers ug dugang 80 centavos for every succeeding 1 kilometer. Tataw sa mong resolusyon nga kini provisional fare rate nga i-implementar samtang anaa sa General Community Quarantine ang syudad. Tungod manggod sa sitwasyon karon nga murag i-balance ang atong with regard sa riding public, ang mga commuters o sa mga driver. Daghan mga i-consider nato dito. Siyempre, social distancing, gamay na ang pasahero. So pipila lang kabuk o duha ra kabuk ang makasakay sa tricycles. Luyo sa maong bagong provisional fare rate, nagpahimangno ang kagamhanan sa mga tricycle driver nga dili mamintaha pinaagi sa pag-overcharge sa mga pasahero. Giawhag sab ang mga pasahero nga giling i-report sa otoridad kung makasinati niini. Pero kung naadyoy mo barog, immediately nga matudlo niya na, pwede nato na immediately atong i-suspend ang iyang prangkisa. Pwede nato i-impound rin ang iyang unit. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.